Usa sa mga biktima o survivor ni adtong Holocaust, sayod man ta atong Holocaust, no? Katong ethnic cleansing nga ibuhat sa Nazi Germany ni Hitler. Usa sa mga biktima o survivor niini mao si Dr. Viktor Frankl. Si Dr. Viktor Frankl mismo, usa ka German of Jewish descent. German siya mismo, pero ang iyang kaliwat, Hudyo. Muna nga, tungod kay nagmando lagi si Hitler, nga tanan nga dunay kaliwat nga Hudyo, kinahanglan nga aristohon, dakpon, ug dadon ngadto sa Auschwitz, sa Austria. Kay didto isulod sila sa concentration camp, no? Matod pa ni Dr. Frankl. Kay siya lagi psychiatrist, no? Psychiatrist. Doctor of medicine jud. Matod pa niya, iyahang nabantayan nga daghang mga kining biktima sa concentration camp nga mga dagkog lawas, no? Robust body. Pero sa kalisod sa ilang sitwasyon, sila pa man ang una nga mo give up. Wad-an og kanang paglaom. Muna nga mamatay na dayon. Mamatay na dayon. Unya giistadihan ni Dr. Frankl, unsa man gyud rason nganong while ang kadaghanan 6 million Jews gud ang namatay, no? Daghanan namatay, na may pipila nga nabuhi. So, yan ang giistadihan. O sa dihang na-liberate na sila, sulat siya libro. Ang maong libro, ang title, Man's Search for Meaning. Ug dito main proponent yun si Dr. Frankl sa gitawag nga kining school of thought nga logotherapy. So sa kining psychiatry ug kanang sa counseling, ang usa ka dako kayo nga kining school of thought kining gitawag nga logotherapy. Unsa maning logotherapy? Kining logotherapy gikan ni sa iyang kasinatian mismo, personal nga experience diha sa concentration camp. Nga iyahang gipangutana lagi nganuman ang uban, no? Dali ra man nangamatay, dali ra man ning hunob ang ilahang lawas, nga dagko man sila lawas. Pagka hunob silang lawas, then automatically apil na pud ang ilahang espiritu, patay dayon sila. So, what is that main? Matud pa niya, iyang pangutana, unsa may usa ka butang nganong sama niya and the rest and the few others na-survive man sa maong Holocaust. Matud pa niya, ingon siya, he came up with this line, nindot kay ni iyahang gisulti. Ingon siya, he who has the why to live could bear with almost any how. He who has the why to live could bear with almost any how. Ako lang paningkamutan nga i-translate. Matud pa, ang tao daw nga dunay kanang pahanungdan nga rason. Very serious reason nga mabuhi, no? Makaya gyud niya ang bisan unsa nga matang sa kinabuhi. I do not know kung sakto ba yun na ako ang translation. Pero, balo man tag-English. He who has the why, no? Ngano. He who has the why to live could bear with almost any how. Matod pa ni Dr. Frankl, dito pa sa concentration camp, kung iya yung tanawon ang mga tawo nga katong dagko lagi kaig lawas, nya ni kalitlag kahunob ang lawas, nya diha namatay dayon, no? Siya, pwede good siya maingon ana. No? Kay sa Manila, professional man siya. No? Niya bata pa. Niya naa siya'y pamilya. Ana.
Pwede ko siya mamatay dayon. Pero ingon siya, the reason why he survived the Holocaust, no? Thank God kaya wala siya gibutang sa gas chamber. By the way, ang ibutang sa gas chamber, katod lang man yung dili na kining para sa mga German Gestapo police, di na mapuslan bitaw. Kay niwang na kaayo, masakito na, di nakatrabaho, ilangan lang isugnod dito sa gas chamber. No? Pero para kay Viktor Frankl, matod pa niya, siya, I have to survive. Kinahanglan, mabuhi jud ko. Tungod kay, moabot ang panahon nga nanay kagawasan, makalingkawas sa ramidiri, okay? I have to retell this story over and over. Kinahanglan ako yun, the next generation should know about this story. No? Unya, iyang yun nahuna ang iyang pamilya. No? Nahuna niya, kinahanglan mabuhi ko para sa ko ang wife. Di ko siya sure nga basig kauban ra na diya ang wife niya. Ay di man nila mailahan, di ba? Kay giupawan man sila, no? Nya pareho silang sinina tanan. Unya matud pa ngunya the thought of his children, no? Naghatag kaniya og kanang kusog. Munang kaon gyud siya, bisan pagway lambi ang pagkaon. Trabaho gyud siya kay di man pwedeng di mo trabaho gyud, no? All this munay tawag niya nga meaning. I have the meaning to live. Na ako'y kahulugan nga kinahanglan mabuhi jud ko kay tungod aning mga rason. He who has the why to live could bear with almost anyhow, no? I recommend nindot kay nga libro, no? Gamay ra man nga libro. Basahan ninyo kung naamoy time, no? Mga igsuon diri sa atong unang pagbasa, makaingon ta nga si Propeta Isaías, niining bahina sa kasaysayan sa katawhan nga Israel. Oh, it so happen, Israel po na itong istoryahan. No? Ang Israel, mura siya og si Dr. Frankl, Viktor Frankl. Nga numan, ang katawhan nga Israel, atong hinumduman, nagibihag sa nasod nga Babylonia. Og didto sa langyaw nga dapit, no? Balo sila kung sa'y nahitabo sa ilang syudad sa Jerusalem. Totally destroy ni Nebuchadnezzar. No? Wala na yun sila yung syudad unta nga balikan. Ilang huna-huna, wa na yun tayo paglaom, ani. So nawad-a na yun sila o paglaom. Nga daghan na kanila, wala na, ni-give up na. Okay? Apan, taliwala sa maong pait o lisod nga sitwasyon, niabot ning si Propeta Isaías. Nasama sa akong giingon, mura si Dr. Viktor Frankl. Nga iyang gipukaw, no? Sa mga nakatulog ug dawad-an nagpaglaom, gipukaw niya ang ilang paglaom. Giun sa niya pagpukaw, tagaan niya og kanang the why to live. Nganong kinahanglan man nga mabuhi sila. Matud pa niya, tungod kay ang Ginoo, because God is God. God is not like us. Kita nga nakalimot ta eh. Ingon siya, nakalimot ta. Mo bitaw nang naata diri, ingon og hinungdan nga naata diri kay nakalimot ta Ginoo. But for God, God is God. Di gyud siya makalimot nato. No? Tan-awa mo na iyahang gibalikan, iyahang gi-refresh ang memory bitaw sa mga Israelita nga nawad-an na o kanang paglaom. Ingon niya, ihangad ang inyong mga mata sa itaas ug tan-awa kinsay nagbuhat anang mga butanga. No? No? Ang kanindot sa kalangitan. No? Again, try to refresh. Ingon siya, nganong nag-ingon ka o Jacob o nagpahayag ka Israel, ang akong dalan nagtago sa Ginoo ug wala tagda sa akong Dios ang akong katungod. Muy huna-huna na sa mga Israelita na wad-an na gyud sila paglaom. Pero matod pa ni Propeta Isaías, wala ba ikaw mahibalo? Wala ba ikaw nakadungog? Ang Ginoong Dios nga way katapusan magbubuhat sa kinatumyan sa yuta. So iyang gitagaan og idea, the God's power is so immense, no? Malangkubon
Imagine ka, hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ug unsa iyang gibuhat? Not only that it is immense, malangkubon, kinatumyan sa yuta, but there's so much beauty. Beauty. Galing lang, di ganin nato masabtan because it's all complex. So there's immensity, beauty, and complexity. That is the power of God. Ug muning gusto ni Propeta Isaías nga sa makausa pa mahigmata ang katawan nga Israel bisan pa og taliwala sa ilahang kahimtang nga pait na gyud kaayo aron nga pagpukaw sa ilahang paglaom kanunay nilang tan-awon nga dili ni mao ang sitwasyon nga gitagana sa Ginoo kanato aduna gyoy kagawasan nindot kay na mga igsuon nga Advent nga theme, no? Nga ato ang angay natong pamalandungan kay sa tinuod lang while kita gani, we have our own different struggles in life. Sayod ko nga daghan nato nga niabot na sa panahon nga mo give up, no? Lisod jud. Atong isang adlaw last week muragi komot ang ako ang kasing-kasing nga nakadungog kog istorya nga dunay usa ka bata 12 years old nga tungod kay ang feeling siguro niya nga siya na lang usa bitaw 12 years old gud nakasabot gud sa sitwasyon lagi silang pamilya nagkuan man gud ang mama nag-suicide sa mama ang bata felt so lonely. Murag siya na lang isa sa ilang balay kay ang amahan tuas loud. Bitaw? Sabi mo, ang bata gyud suicide pod. Sud kayo. Paita no? Ba? Pero mga igsuon, di man ingon ang sitwasyon oy. Kung tan-aw na to, naagyoy daghang nindot kung atong tan-awon gyud ang sitwasyon. No? So sama ni Propeta Isaías, look at the immensity, the beauty and the complexity of the power of God in nature, no? Ingon ana lang gyud unta. Di ta kawad-an og paglaom. So gani sa katapusan sa unang pagbasa nato, matod pa ni Propeta Isaías, ingon siya, sila nga nagalaom sa Ginoo, mabag-o ang ilang kusog. We have a renewed strength. Manlupad sila ingon og pinaagi sa mga pako sa agila. Wow, tan-awa ra na unsa ka kusog kusog kay kanang pako sa agila kuno. Kung mabunalan siguro kana kanagong malabukan lang kag manok sakit man gani. Samot na gyud ang agila no. Unsa guna pila guna ka metros ang length ang spread. Nya kusgan pa jud kaayo. Hulagway sa kusog sa tawo kung ang iyang paglaom naa diha sa Ginoo. Dili siyang kaugalingon. Kaya kung iyang kaugalingon lang, mawad-an yung tagpaglaom, ang Ginoo, mao ang tinubdan sa tanan. No? O nindot ka ini nga image. Mga igsuon, diha sa Ebanghelyo, nadungog nato, ang Ginoo sensitive kaayo sa gibati nato, nga atong kahuyang, kawad-an og kakusog, gikapuyan, no? Nindot kaayo nga sa iyang awareness, kabalo siya, isip Ginoo sa ato ang gibati, sa ato ang mga kining pagpaningkamot. Ug siya, ingon matod pa niya, isangon sa kining yugo nga gikan kanako, kay ang akong yugo gaan ug sayon. For my yoke is light and easy. Ang mga igsuon, sama sa akong giingon, inautunta nga kining panahon sa Adbyento, atong pagpangandam sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo ug sa iyang ikaduhang pag-abot, no? Kita mismo maghatag og paglaom ngadto sa uban. Ay nasayod ta. Daghan pagyud kayo. Kung kita nabugatan, times 3 siguro ng uban, no? And then gunahuna ta. Kung naa ang Ginoo, mo na ang rason nga kinahanglan tang mabuhi. Kristiyano god, no? He who has the why to live could bear with almost anyhow. Amen.